Karon maghimo mi og maha. So karon naatay bisita sa atong channel si Aljen, akong pinsan. So siya ang magbuhat sa maha karon. So bago pa ka sa akong channels mga koys, so ayaw kalimot sa pag-subscribe. I-press ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos nako. Salamat mga koys. Tara, buhat ag maha. Istorya po. Namukha o yun na ba? Istorya para malingaw magkano. Ikaw mag-istorya eh. 3 cups for coconut. Muna among maha. Una, ibutang ang tunog, sunod. Ibab. Ang iba. Next, what's this? Condense. Ano mong mahay? Ano pag mo sa mahay? I-ref mo mo siya ba? Apil ka? Edit mo gud na mga koys no. Pwede man na sticker. Napay kong din sa asukar. Tamis eh. Mau niya kumaha. So next mga boys, butang niyo manik. Kani optional lang niya. Optional. Pwede butangan, pwede dili. So mas lami butangan. Butangin pag cheese. Oh, pwede. Kana ba? Bili gamay gani, butang babaw. Eh, wala pa man nasaksak. Saksak na good. Sige, babukala sa na kay magano ko sa So, pag nasaksak na ninyo mga koys ha, dili na pwede undang yugyog. Ay, yugyog ka ng okay. Uy, okay, dili na mao ba? Okay. Saka ka lang ba? Dili ko magunay ko shirt ba? Pwede ra man nabiyaan sa. Wala pa man ni concert mga koys. Palpak ni. Babukala na gani na mo dito. Monetize na kung channel. Wala pa na. Kang di na siya matulog.
sige nilo. Kung alam mo dito. Wala dito na sulod iabot nang iyan man. Tanawa bisa mo. Buta na dili. Itarong sa kay buta na. Buta to ano? Wala pa na ko eh. Kalit ako eh. Cheese na to. I-spread ra dito. Dili ko idumot. Dapat magut ng cheese butang. Dapat unang cheese ng pilit. Ano to? Ano pa nga? Oh. Masaya na kayo? Hindi ko mo. Balik.